Ang mga tao sa kalibutan, mga igsoon, kita sad, apil na ta, pulos kita, nangandoy o Ginoo. Pulos kita, nangita o Ginoo. Pulos at ta, nagkinahanglan o Ginoo. Nigilingiay mong tupad na nakitadani mo ang Ginoo. Pero sa kadaghanan nato sad inigpakita sa Ginoo nato di sa taganahan mo dawat niya. Muna si propeta Jeremias kinsa adtong panahon na nga wap amataw si Kristo maoy nahimong representative sa Ginoo ngadtos mga tao, gitamay siya, gipangitaan siya paagi nga patyon. Kaya ang mga tao nga nangita Ginoo, ang mga tao nga kunuhay nagkinahangla Ginoo, nagtuon pagyod sa balaod sa Ginoo, dili makadawat sa iyang gipangsulti. Nga naman, tungod kay ang gisulti ni Jeremias, batok sa ilang mga binuhatan, kay mga dautan man silag binuhatan. Si Kristo sa diri sa tong ebanghelyo gidumta na sad, gi pangitaag paagi, ipadako punta sa mga sundao, gipangitaag paagi aron patyon. Nga unta si Kristo nagsulti man sa mga Diyosnong mensahe. Ngano man tungod kay maogyapon ang mensahe ni Kristo, sakit nga mabati sakitan ang mga pangulo sa ilang katilingban, ang mga Pariseo, ang mga eskriba, ang mga pangulong pare. Ngay kaduhang lingi sa imong tupad ina, di kasakitan sa pulong sa Ginoo. Sakit to. Labi na muingon ang Ginoo nga mga tigpakaaron ingnon kamo. Nindot kaayo tan-aon ang inyong naong kay kiniskisan inyong kilay. Ipaputi inyong buhok, inyong naong, ipakuluran inyong buhok, porti pa ninyong mga nindutag lawas kay inyo ginang gigam o maayo, pero diha sud ninyo, muni ang isultis mga Pariseo, sud ninyo na puno sa kahugaw sa inyong pagkatig pakaron ingnon, sa inyong pagdaog-daog sa mga taong kabus, sa inyong pagpahimulos sa mga ilo o sa mga kabus ng mga byuda. Mao na giingon ni Kristo. Ingos Kristo, siguro nato ang atong kasing-kasing. Nya sakit ba yan na nga naanad na kaanang imong way of life? Ana, nya humana ay musulti ni mo. Abrago na ako, God, namay mo ingon ako. Joke-joke lang. Ikaw pa derba, sigangin na ni mo init among kilay nga. Kining among kilay is life man eh. life, ginoon ang kilay. Pero, nauna sa dang imong life, nahasunod pa ba sa life nga gusto sa owner of life nga mao si Kristo? Unsa may resulta kung magsigitag pakasala, niya ang ato rag yung utok mo'y atong gamiton sa pagkuan kunuhay, sa paggiya nato aning kalibutana. Sama sa mga Pariseo, kani sila din hing naglalis. Wa sila kaila nga si Kristo mauna di ay ang Mesiyas. Kaya nga naman, ang naabot sa ilang pagtuon, ang Mesiyas mataw sa Bethlehem, sa Hudiya, sa lungsod ni Hari David. Muna yung nasa ilang pagtuon. Ang ilang nailhan ni Kristo, dito man gapuyo sa Galilea, dili man taga Hudiya, Galilea man, kay dito man midako si Kristo, gitawag man siya Galileanhon. O dito pag yun sa Nazaret, gitawag po siya Nazaretnon. Di man siya taga Bethlehem, kay wa man siya dito mutubo. Pero si Kristo, dito mataw sa Bethlehem. Dito siya sa nasod ni Hari David. Kaso lang, wa nila makit-e kay pobre man kayo dito raman sa pasungan na tao. Gipangita pag yung Herodes, balihin nga to sa Ehipto,
Pagbalik niya balik sa Bethlehem, naanas ang anak ni Herodes ning bakwit nga tos Nazaret ditos northern part sa Galilea. Amo na ang resulta, si Kristo wa mailhi nga taga nga nataw sa Bethlehem. Importante ba ang atong natawhan? Importante ba ang atong kagikan? Dili. Sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, ato gyung tan-aon, unsay gisangyaw ug unsay gibuhat sa nagsangyaw. Di na importante kinsay iyang ginikanan, kinsay iyang mga unsay iyang naabot na grado, unsa kadako ang iyang bahandi, unsa siya kasikat. Ang importante, unsa may iyang gisangyaw ug iyang gibuhat. Ang mga sundao nga mga ordinaryong tao, nakakita sila nga ang gisangyaw ni Kristo ug ang iyang gibuhat talagsaon. Dili pwedeng buhaton sa ordinaryong tao. Ug kay di man mabuhat sa ordinaryong tao ang iyang gisangyaw ug gibuhat, nituo ang mga sundao nga siya mao ang Mesiyas. Nya ni gamit sila ing sila, wa man gani nituo nga atong mga officers. Kini si Nicodemo or Nicodemus, kuan ni siya, usa ni ka mga leader sa Pariseo. Siya ni ingon, di na tuhukman ang tao. Kay naman tay balaod nga ato usa siyang imbestigaron, ato usa siyang atubangon, ato usa siyang pasultihon, una patamo hukom. Suko na sad sila. Kini manggong atong panghunahuna nga tawhanon, mo end up ni sa atong pagka stubborn, kanabang pride, kita ragyo sakto. Muna, imbis nga mudawat as Ginoo, imbis nga makakita na tas pagpakita as Ginoo, mahimo na noong mukontra tas Ginoo. Ngi, lingi ay katuloy mong tupad, inawap ani mo kontrahi ang Ginoo. Nga, panalitan, kinsa man ang Ginoo, ang Ginoo matod pa ni Kristo naa sa labing ubos. Kinsa tong labing ubos, mauna ang iyang presensya. Kinsa may atong kasagarang kontrahon, atong awayon o atong isalikway, ang labing ubos. Ang mga sugo sa ni Kristo, nagtudlo na to sa pagpaubos. Sama pananglitan, ingon si Kristo, kung kamo mga lagad, ayaw mo pangayog bayad. Magpaubos kita, lagad. O na, kaming mga pare, magpaubos ragin mi. Sige ragin mi misa, di mi mangayog kulikta. Ana, niya, kamusan nga makakita? Pare, waman mangayog kulikta. Kung mapaubsanon, saan mo, mingon, saan mo, atong dako-dakoon, atong kulikta, kay kanira bas father, daghan raban ni gi buhi, daghan ni gi suportahan, mga scholars, niya di rabagin ni siya mangayo. Magpaubos ta, ang tao saan nga nakailag Ginoo, muhigog masas nagpaubos. Niya, maligya ta din higslats, kay para sa atong kumbinto, kining SBF dag, tag 500 rani pesos para sad sa ato karong umaabot pista o kaning atong nagkaduol na nga Holy Week o nasad tay DCHS na slot tag 200 pesos magpaubos lang itag baligya ani bahalag pilay atong halin kay para manis kaayuhan sad sa labing ubos og sa tibuok simbahan. Nya kamusang nakakita Ginoo unsa may buhaton, hala hatag sad. Pero kanang wa ka kita Ginoo, sama dinis atong ebanghelyo, magsigi ra nagsaway. Unsa may isaway ana nila? Sigbaligya, hingwarta ni, hingwarta. Amo sa ilang gisulti ni Kristo? Siging ayo-ayo nang masakiton, suod ay kaayo og si Beelzebul, yawa nang tawhana, yawa na. Ana, tinunglo na. Tungod kay di man mapaubsanon. Mabitaw nga,
ang atong salmo, nag-ingon gidiri ang atong tubag, O Ginoo akong Dios, nagadangop ako kanimo. Ang tao nga mudangop sa Ginoo mga igsoon, mauna siya'y mapaubsanon. Kay ang Ginoo, kung mudangop ta niya, ang una giniyang isulti, isalikway ang imong kaugalingon. Dili pwede nga magpatabang tas Ginoo, unya mo insister ta nga kita mao'y sakto. Lisod kayo na, ikaw asawa, magpatabang kas Ginoo, pero imong awayon, imong bana, ang imong pangayoon sa Ginoo nga magkahiyo sa inyong pamilya, ng imong bana, muundang sa iyang bisyo, muundang sa iyang mga sayop, mubiya sa iyang sala, muna'y imong gusto, niya magpatabang kas Ginoo, di mo sugot ang Ginoo na. Ang gustos Ginoo kung magpatabang kaniya, magpaubos ka, nabisan ang imong bana, padayon siyang bisyo, padayon sa iyang mga sayop, padayon siyang mga kabuang, ikaw unta nga asawa, magpabiling buutan og mahigugmaong asawa na dili sad ka mada sa mga yawanon na kinaiya sa imong bana. Aron na ay pamilya nga mubarog. Nya vice versa, mausad ang bana na sa mga asawang mga buangon kayo. May mong nga buutan siguro mong mga asawa hamong niya din eh. Ano may mga buangon sad? Ang bana sad, di isan mo yung habyaan ko ning animal at tukong ato. Dili, magpaubos yang mudangop si Ginoo. Ginoo, tabangi taon ko nga bisag kini akong asawa, muragwa na ginilami, luod na kainitan aon. Tabangi taon ko Lord nga makaagwanta ko aning luod. Oh, hinana ba? Magpabilin kong buutang bana aning akong portigit kasalbahis nga asawa. Oh, mga anak ba ron? Ang Ginoo mo na ay magpaubos. Ug anha diha mulihok ang grasya. Muna si Jeremias, nagpatabang siya sa Ginoo, ningon siya, labing matarong ang Ginoo, maghuhukom kas mga matarong, nagsusi kas kasing-kasing, pakit ako inigpanimalos mo kanila, kay gitugyan ko kanimo ang akong mga mulo. Dili na kita mo'y mo-insist nga atog yung usbon ang sitwasyon. Igo ratang mo ingon, itugyanin ako ni mo, Lord. Tabangi ko nga makapadayon sa paghigugma o sa pagpuyo o pagpadayon sa akong katungdanan bisan pag gisakitan ako. Ngay katapos ang lingi sa inyong mga tupad na imong tupad ing na bisag magkinaunsang panahon ako kang unungan. Ngayon bisan pag magkinaunsang panahon unungan tika. Ah, nindota, no? Isulti na ninyo mga bana o atos yung asawa, di ba? Muingo na inyong asawa, sana all. Di ba? Sige, manindog na ta, mga buutan.